Mga kaigsunan ko ni Kristo. Aniano sa kita sa atong YouTube channel. Happy Mother's Day sa tanang mga inahan sa tibuok kalibutan. Ilabi na sa akong pinaka-the best nga Mama Isabel. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. Ingon ana ang mga gidikanan. Malipayon sila nga nakita nila ang ilang mga kabataan. O grabing pag-antos sa atong mga ginikanan. So, unsa may maayong buhaton bilang maayong ginikanan? Una, ang kalihukan sa atong mga kabataan, atong atimanon. Kung unsa na ang kalihukan sa atong mga kabataan, ang ilang mga pagbati, naa pa ba sa maayo? Ang ilahang mga ginabuhat, labi na karong panahona nga daghan kay mga binuang nga nag-edad pa gani og mga 9 years old gihimo ng runner. So atong atimanon ang atong mga anak sa ilang kalihukan, usa ka na sa maayong pamaagi sa ginikanan. Sunod ang kagawasan nga atong palambuon ang kagawasan sa atong mga bata. Aduna sila kagawasan sa pagdula, sa kalipay ug ilabi na gyud kung magdula sila unsay naarabay kasagaran mga ginikanan masuko kay mabuling sila kay so ato na sila nga pasagdan sa pagdula nila kay duna sila right. So ana sila kagawasan sa pagdula o kana usab party kana kaparty kana sa ilang pagdako o sa ilang pagkabata. So sunod mao ang pagpauswag nga kitang mga ginikanan atong i-consider ang mga estilo nga nagadepende sa pangidaron sa atong mga kabataan. Ilabi na sa atong mga kabataan nga dagko-dagko na, so ato silang tudluan sa pagpauswag sa ilang kinabuhi. Dili lamang sa pinansya, kundi ang pagpauswag nila sa pagka-God-fearing o pag-ila sa Dios. Ug ang maayong ginikanan usab, pasensyoso. Kay lisod kaayo kun ang amahan o inahan dali lang masuko. Singgit dire, singgit dito. Makaluluoy ang mga kabataan. Dali lang makuha og bunal o puspusan. Murag nagpuspos og halas. So, dili ka na maayo tong buhaton. Need kita og pasensya ngadto sa atong mga kabataan. Og multitasking skill nga atong tudluan ang atong mga kabataan sa kahanas sa mga buluhaton. Kay lisod kayo ang mga bata nga magtubo nga walay makatunan. Ultimo paglaba, ultimo pagluto, ultimo paghinlo. Sa panahon unya nga sila magkapamilya, dili sila makahibalo. So ato silang tudluan sa multitasking. Gihimo ni sa among amahan. Kami sa una unom mi kabuok nagsunod kaya ang among duha ka maguwang dito man sa among apuhan ug sa among iyan mangmatamig alas 4 sa kadlawon magbitbit na mi ana og para bubo sa amo ang vegetable kay do na mi vegetable garden pagkahuman ana mutan-aw dayon mi kay naa mi mga schedule sa among trabaho kinsa tong tiglaba magkuha dis bulingon kinsa tong tigluto muluto dayon kinsa tong manghinlo dayon so wala mi kasabot atong tungora. Abi na mo gidaog-daog mi sa mong amahan pero di ay usad ay kato pagtudlo kanamo nga mahanas kami sa mga trabaho. So atong pasamalamatan ang atong mga ginikanan kung ingon ana. Sunod encouraging kanang mo encourage siya mo padasig siya sa mga kabataan ilabi na gyud sa kalisod karon iyang dasigon ang mga kabataan. Bisan sa kalisod maningkamot sa pagtuon sa pag-eskwela alang sa kalampusan sa ilang kinabuhi. Ug sunod intelligent ang salabutan. Flexible usab nga ang ginikanan need na siya nga flexible. Inat-inat dili siya pwede nga kung overprotective siya iya lang gyud mao'y matuman masuko ang atong mga anak diha. So nag-ingon ra ba sa Efeso 6:1-4 ayaw pakasuka ang imong mga anak. So, masuko atong mga anak-anak. Tapos, paghanas sa pagpangulo, tuduan nato. Ug, compassion, kaluoy.
ug ang usa usab ka amahan aduna siya sense of humor nga kay balo siyang mopakatawa sa iyang mga anak dili kay sobra ra ka seryoso. So pakatawon usab ang mga kabataan, sense of humor. Ug ana usab ang pagpasunod nga maoy mo una sa pagtrabaho. Atong namatikdan nga kun doon natay bata nga lalaki unya magpanday ang atong bana, musunod pud sila. Mukuha po na sila martilyo, magdukduk-dukduk po na sila niya. Masuko ra bata. Kaya, madukduk ka na ang imong kamot. So, dili di ay maayo nga ato silang badlungon kun dili ato silang tudloan. Ingon ani pagkupot aron di madukdukan ang kamot. Aron kining bataa nakasunod sa trabaho ug magdako kini siya nga mahanas sa mga buluhaton ug di ni siya mahiluna, di ni siya mahimong tapulan kun dili hanas kaayo siya sa mga buluhaton ang bata kun ato siyang dili nato badlungon kun ang atong mga kabataan mosunod kun unsa atong buhaton. Pero magbantay ta kitang mga inahan ang atong mga anak nga lalaki kung mang lipstick ta, ang lipstick pud sila. So mo na nga atong tudluan sila aron dili ma-mislead ang atong mga kabataan. Sunod, adunay gahom nga may gahom ang amahan sa pagsulti sa iyang mga anak nga musunod dili pinaagi sa kaisog kundi pinaagi sa malumo nga pulong. Ug ana usab ang utlanan sa struktura ug ana asab ang pagkadili hakog nga atong ipakita sa atong mga anak nga kita mismo dili ta hakog maayo ta sa atong isig ka tawo nga mo share sa atong bahandi kung unsay anaa kanato. So ang usa-usab ka amahan aktibo nga siya ang provider nga tagahatag sa mga panginahanglan sa mga anak diha sa panimalay. Ug siya usab ang protector. Tigpanalipod kini ang amahan sa iyang mga kabataan o sa iyang tibuok pamilya. Ug kini usab siya mao ang modisiplina nga maayong modisiplina ang amahan. Di ba kasagaran mahadlok ta sa amahan kami bitaw sa una. Di man may mahadlok sa mong mama kay sobrang man kabuutan ang mong mama. Ug sa isugo sa mong mama murag di lang may maminaw. Pero kung amo ng papa mo tingog sunod yun mi dayon kay sunod anak bakos luhod nakatilaw gyud mi og luhod nga naay bakos nag-aray. So mao tay among ang disiplina sa among ginikanan. Pero bisan og ingon ato ang among amahan, pero nagpasalamat pud mi nga kato di ay nakahatag pud namo og maayo sa among kinabuhi. O ang amahan mo makipaglambikit yun sa mga kabataan o muhatag yun siya og panahon sa iyang mga anak o tugutan usab niya nga masayop ang iyang anak. Unya pag sayop siyang anak imo dayong tudluan kay dili man makat-on ang bata o tao kung dili ta masayop. Kung sige lang tag kanang okay ra atong trabaho. So tudluan pud nato kung masayop sila dili na mao. So mao kana ang mga hiyas sa usa ka amahan. Ug ang paghatag usab sa bili sa inahan nga kitang inahan o amahan atong hatagag bili ang atong mga ginikanan aron ang usab ang atong mga bata makita nila ang atong gihimo ug mosunod usab sila nga muhatag sila bili sa inahan o kanatong mga inahan. So sunod bukas ang pangisip, open-minded ang mga ginikanan, dili sira. Dili ka, dili na, negatibo tanan. Dili. Katumay ko ana, kita ang magmandar sa atong mga anak. Ug silang buhaton, sirata. So, nidi ay tanga open-minded ta sa atong mga anak. Ug tudluan usab nato ang atong mga anak sa pagpasalamat sa mga butang. No? Mga pasalamaton nga butang. For example, na nakatabang nila, moingog salamat, na imuhatag nila, salamat. So diri sa akong gitrabahoan bisan tuod katabang ni or badante moingon jud among amo grazie mille naa gyud ang pasalamat bisan pa og sweldoan ni. So ana usab dinha ang paghatag og gugol sa oras sa atong mga kabataan. Usa gyud na happy ang pamilya kun ang papa naa. Kay kami bitaw sa una magsakay-sakay mi kabayo, si papa among kabayo, mo una mo kabaw, unya kami mo sakay, unya mga tagak mi nya sungagon pud mi ni papa. No? So ingon ana ang among amahan sa una
siya gyud na ang muligo na mga bata kung ana siya, yang mga anak. So ang responsibilidad sa usa ka amahan mao ang pagdumala. Mao ang pagpangita sa kabubuton sa Dios, mao ni responsibilidad nato amahan nga ang kabubuton sa Dios mao ay matuman dili ang atong kabubuton. Nahitabo ni sa ubang mga pamilya nga ang magbuot sa iyang anak ang iyang amahan. Kini mo'y kuhaa. Ayaw ana. Naay usa ka anak nga gustong magmadre pero dili gid siya mosugot kay gusto gid niya nga patrabahoon niya o makatrabaho ang iyang anak. So ingon ana. So pangitaon nato ang kabubuton sa Dios o pagampo o pagsamba nga kita gayud ang maguna sa pagampo ug sa pagsimba nga atong dalhon ang atong mga kabataan ug panalipdan ang mga inosente natong mga anak ug ang gugma mao'y magdumala. Mo'y atong idumala sa atong mga anak dili ang kaisog. So ang usa ka effective nga ginikanan mao ang magpakita sa paghigugma. Kay once paghigugma ang imong ipakita sa imong mga anak, ang imong mga anak mosunod yun na. Muhatag og mga suporta, pinansya o unsa mga problema imong istoryahan o pagtudlo sa responsibilidad o pagpakitag pagtahod. So paghatag og mga lain-lain nga experience nga ato silang sultian nga mao ni experience nato nga dili maayo. So ato silang isulti para aware usab sila na ana. So tan-aw nato, paminaw nato aron makatuna nato ang atong mga kabataan. Og himsog og sulundon kini nga mga hiyas. Og sunod, maminaw gid ta sa ubang mga ginikanan no nga nagmalampuson aron ato usab kini mangita kitag mga epektibo nga unsa atong maayong buhaton nga pamaagi alang sa atong mga kabataan. So ang amahan mao ang haligi sa pamilya, ang inahan mao siya ang ilaw ng pamilya, ang mga anak mao ang bahandi sa pamilya. Episode 614 nag-ingon, mga anak, sangnit mga Kristohanon man kamo, sunda ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad, mao kini ang tahura ang imong amahan ug inahan, ug kini ang saad aron mabulahan ug motaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao kana ang gitudlo sa atong Ginoo ngadto sa mga ginikanan o mga anak nga tahuron ang mga ginikanan. Ug ang mga ginikanan usab gitudloan sa Ginoo nga nag-ingon, mga ginikanan, ayaw pasok ang inyong mga anak. Hinuon amumahas sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So mao ni atong maayong buhaton mga kaigsuonan ko ni Kristo. O dagan kayong salamat o maayong gabi o ayaw kamo kalimot sa pag-subscribe.